12,000 ka litro nga diesel ang gikatakdang suyupon gikan sa nitikyaob nga MV Eva Mary Grace dito sa lungsod San Fernando. Samtang lakip sa gitanaw karon ng mga naglangkob sa investigasyon ang posibleng pagpabayas tagduma sa mong barko nga misangpot sa mga aksidente. Ano ang report? Gipaniguro sa Coast Guard nga dili makamugna og kadaot sa kadagatan ang krudo nga naa sa fuel tank sa natikyaob nga MV Eva Mary Grace sa lungsod sa San Fernando. Suma ni Lieutenant Junior Grade Michael Janincina, spokesman sa Coast Guard nga silyado ang fuel tank, kinungdan nga dili mayabo ang krudo nga nasa sulod nini. Hinon adunay nasigpatan nga oil sheen sa dagat apan wa kunoy angayang kabalakan. Karong adlaw ang target nga masugdan ang pagsuyop sa lana human mapahigayon nila ang underwater inspection. Tayo dito sa Coast Guard will not take it for granted. So yung mga preventive measure, mga preemptive measures such as for example po yung paglalatag na agad natin ng oil spill boom, actually hindi lang yung isang layer. So dinoble pa natin ito, may isa pa tayong layer, and then may naka-standby din po tayo na spill booms ng Coast Guard dun mismo sa Coast Guard Station Naga, Substation Naga, para in case po na magkaroon na ng extraction ng fuel, removal ng fuel, mapapunta na po agad natin siya dun sa mismong port para to assist lang po in case na kailangan pa ng additional spill booms. Samtang ipaningkamutan usab nga masalbar ang barko o mapabalik sa nandan ining posisyon. Ang barko na tikyaob human gihapak sa dagkong baod o sawa mabalanse nga kargamento nga mga sako sa simento. Kapag natanggal na natin yun, at least mababawasan na natin yung threat into the marine environment, and then eventually after that, the intention is to salvage na po diretso. Nakasumiter na sa marine protest ang kapitan sa barko. Giimbestigahan usab ang mga posibleng sipyat sa mga nagduma sa barko nganong nahitabo ang disgrasya. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.